piyesta sa Diyos ng Kaluoy, niining ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw. Gituyo o gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo na ang iyang ngalan, divine mercy, hatagan o importansya, hatagan o dako kaayo nga bili nining ikaduhang simana, ikaduhang Domingo human sa iyang pagkabanhaw. Diha sa diary ni Santa Faustina, number 301, mayroon dito, proclaim that the greatest attribute of God is mercy. The greatest attribute of God is mercy. And all of my works are crowned with mercy. Ang kinalindutan o kinadak-an na deskripsyon o paghalad sa Diyos, walain kundi ang iyahang kaluoy. Mauni ang mabuto na ngayon si St. John Paul II ningon siya, the other name of God is mercy. Ang lain nga ngalan sa Dios kaluoy. Ang lain nga description nato sa Ginoo kaluoy. O kining butana gipakita, gipadayag na ang tanang katawhan kinahanglang dili mahadlok sa kaluoy. Ang tanang katawhan kinahanglang nga mudangop sa kaluoy. Because this is the last resort for a sinner like us. Katapusan nga dangpan sa makasasala. Katapusan nga duulon sa makasasala ang kaluoy sa Dios. Kung balik ta, muatras na kamay sa kasinatian ni Kristo, unsa mahinungdan nga nung naghikog si Judas tungod kay wa siya katugkad nga bisan sa kadako sa iyang sala pwede siyang pasayloon sa Dios. Dili niya madawat na nabutakan siya bisan tulo tinud-an siya, disipulo siya, pero wa siya makaabot o makaila kini iyang nisunod-sunod, kini iyang gituhuan na iyang agalon. Ang iyang laing pangalan kaluoy. Mao nga tungod kay wa man niya makita, wa siya katugkad nga pwede niya siyang pasayloon sa Dios. Bisan sa iyahang pagbudhi, iyahang gikuha ang iyahang kaugalingon. Lahi siya ni Pedro. Si Pedro, si Judas, kasara ang iyang halok. He just kissed the Lord once. Pero si Pedro, he denied Jesus 3 times. Mas bugat ang kang Pedro. Mas dako og sala si Pedro. Tungod kay katulong niya gi barugan na wa gud siya makaila ni ini mautaw. Apan sa may kalainan ni Judas o ni Pedro, tungod kay si Pedro nakaila ni Jesus. He knew Jesus very much that no matter how great the sin he had committed against the Lord, kahibaw siya, napasayloon siya, kaya ang Diyos lagi maluluyon. Mao ni ang nindot nga pabalandungan nato mga igsoon in dakong piyesta sa Divine Mercy. Bisan pa ug sa kadako ang imong sala, ang Ginoo mas dako ang iyang kaluoy kanato. Na usa may atong buhaton niining pa na diay sa ka reflection sa usa ka pari ningon siya. Unsa may makapalangit nato? Unsa may makapadala sa atong kalag sa kahimpitan sa kinabuhi? Kini bang atong sakripisyo? Kini bang atong pag-ampo? Ningon siya, dili. Kanang atong pag-ampo bisan pag inigmata nato hangtod ini katong nato magsige tag-ampo 1% ra na. Kanang ato bang pagsimba, makatabang, pero 1% na. Kana ba atong tabang sa atong isig katao? Tinuod, makatabang, pero 1% na. Kanang tanan atong ihimo sa ato ang relihiyon, kanang mga pagsakripisyo na atong ihimo sa ato ang kinabuhi, kanang tanan atong ihimo nga para nis Ginoo, kung ato lang tapo-tapuong tanan, our human efforts for God, kung atong tapuon na tanan, it will only take 1%. Dili makapalangit. Pero unsa may makapalangit? Kaluoy sa Dios. Human effort, 1%. Divine mercy, Diyos nung kaluoy. The mercy of God, that's 99%. Mao na mga binati ko mga kaisunan, sa atong pagbuhat sa mga sakripisyo sa Dios, o para sa Ginoo, kita mo ingon na Ginoo, nagaan ko nimo grasya kay maura ba nihong himo? Ginoo ka-expect ko nimo nga imong utabanan tungod kay sige ra ba kong simba, sige ra ba kong kampo.
Ginoo na ayo tibawas kay naghatag ko og relief goods sa kuang silingan. Kung nagkwenta ta ni ana, mo tag murag di mao. Tungod kay bisan pa og tapuon ang tanan nimong kahago para sa Dios, di na igo para makapaluwas nato. But if we believe that all of this with God's mercy, ang kaluoy sa Dios, murag yung tanan, ampo ko pero kaluoy ano ta kus Ginoo ani. Kini ako mga binuhatan, kini ako mga sakripisyo, di man ipaigo, pero kung maluoy ang Diyos, igo ni. So there is always the aspect of mercy. Not relying on our capacities. Watay katungod nga mo sulti sa Ginoo nga Ginoo, ako ning kusog, ako ning paningkamot, I deserve a reward. No. Bisan pa og magkagidlay na tato sa buhat sa misyon, you don't deserve. Pero kung muingon ta na imo unta kung kaluy-an, imo ra gyud kaluoy mo magluwas namo. Ang imo rang kaluoy mo ay magpaklaro niini among kinabuhi. Perhaps we come to reach the idea na Ginoo di ay. Why dili igo ang tawanong kusog kun itandi kini sa Ginoo nga maluluy. There are three important aspect nga angay hinumduman sa debosyon. Aron di ta makalimot, gitudlo ni nato A, B, C. Now A, with this divine mercy devotion, aron mahigpit ang ato ang pahigpit ang ato ang pagtuo ngadto kaniya, always ask for His mercy. Mo nang gayong ganina. Bisan pa og daghan kag gihimo para sa Ginoo, pero di wa nimo nihimoa pinaagi sa iyang kaluoy, kundi gihimo ni para imong ipakita ang imong kaugalingon nga ikay himo ni ining tanan. Way pulos ang tanan. Sa important elements of the divine mercy devotion is always ask for mercy. Kanunay mangayo sa iyang kaluoy. Ikaduha, B. Kung kanunay tang mangayo sa kaluoy sa Dios, tapo tay buhaton. Unsa man? Be merciful. Dili pwede nga kanunay ka mangayo na ikaw way kaluoy. Dili pwede nga ikaw ra may benepisyo, ikay beneficiary sa kaluoy sa uban. Ikay nakadawat sa kinabang sa uban. Ikay nakadawat sa kaluoy sa Dios. Unya, initanaw nimo sa imong silingan, you are not merciful in your words. You are not merciful in your actions. You are not merciful in your minds. Kung wa kay kaluoy sa imong pulo, kung wa kay kaluoy sa imong unahuna, kung wa kay kaluoy sa imong kasing-kasing, unya kasi kag pangayo kaluoy sa Dios, dili paris, dili sakto. When we always ask for God's mercy in our life, we keep on living the acts of being merciful. O bito ng A, always ask for mercy. B, be merciful. Lastly, C, when you ask for mercy and you live in a merciful life, believe that God will grant you complete trust in His merciful love. Ayaw na paghuna-huna o lain. Ayaw na pagduha-duha pa. Kung musalig ka o ihatag nimo ang kinatibuk-ang pagsalig, dili gyud mohikaw ang Ginoo sa paghatag og grasya kanimo. Always ask for His mercy, be merciful, and complete trust of His divine mercy. Kung naa nato ni, unsa may atong makuha? Ari sa Ebanghelyo, si Kristo mingon, kalinaw maanaa kanimo. The Gospel speaks of 3 times God, Jesus, telling His disciples, peace be with you. Mercy comes only, peace comes only when there is mercy in our heart. Ang kalinaw, maabot lang nato kung nahatay kaluoy sa kasing-kasing. Nindot tanawon si Kristo, gipatay, ginagmalan, gibugal-bugalan. Kung kita mga tao, tanaw-taong salida, ang best part sa salida, kita mga Pilipino hilig matanaw sa salida, ang best part sa salida, kanang makabawas ang gada. Kanang ganing bunubon pa ng gada, kita ganahan masuko ta maapil. Pero mubano na ganina, mubawas na ganin ang gada, ganahan na tamutanaw. O muapil patang singit, kana, pat kana. Kana, suksagpa, kana. Kana, awayan na, kay mauna, madata. The best part
sa kinabuhi sa tao, karang makabaron siya. In Jesus, gipatay, gilansang, gibugal-bugalan. But the moment of His resurrection, unta ang mga disipulo na guna-huna, mapanhaw kayo na mong Ginoo, pantay yun mo na mo. Pero at the very instance, when He appeared to His disciples, ang pulong ni Kristo, kalinaw, manakain. Dili panimalos. There is no trace of revenge. 3 times, kalinaw, manakain. Kalinaw, manakain. Ang kalinaw, manakain. Nagtudlo ka na ito ang Ginoo, ni Fiesta sa Divine Mercy, kung kay kaluoy, kung maghari ang kaluoy, naadyo'y kalinaw. Dili panimalos, dili pagdumot, kalinaw. Atong ipadiyag karon ang atong